Dako gid nga kasili. Dago eh. Kuan ron. Abutos tubig. Namig pangaon, kumbati na po meron. Kadong mito sa babaw. Ayo pag area mga tuan. Kaloyan, daghan pa mig makuha. Haluan. Dako ang haluan. Kuha. Haluan. Sila itu nakakuha sila itu ada pita. Dako. Oh, dako lang ko. Kanal na sa kanal. Hindi na kaabot ano. Yun, dako. Zud. Dako eh. Haluan. Hal 3 na ni, hal 3. Ito lo ko po. Oo. Dua kapalid. Sili. Abot sa kuan ron. Abot sa tubig. Ginagawa mo. Sinto. Wala dre. Batal. Kasili. Haluan. Bisa kayak tungkol deh. Haluan. Nagubon selalu. Udah kok betul nagubuha ba? Kasili, bro. Dako gid nga kasili. Sundang. Apa gitu? Kuha na yun kay buka-buhi na. Ano ipalang to na ko paguni. Oh, dako nga kasili mo nakuha. Diingon pa dana, text pa to no? Diri ra di ay. Hawani. Usig kasili na pod. Nagubura. Isa. Haluan. Guys, haluan. Thank you. Haluan. Dako good. Rich kids ka kung wag ka kaagyani. Pura. Butuh-butuh. Naugin. Ibangag. Ay, haluan. Haluan.
Ito good. Dua kapalad. Sina pa. Mo ako naglubi kay gutom. Kit iglubi. Haluan. Apa tu umuwi? Hayang ngapit. Lalu mo. Ginagawa mo. Turtle snake mga idol. Bakit ba ka mga aklo? Di ba naman Wala kayo mga idol. itaas kay Niogo? Pero gawas na siya idol. Turtle snake. Tara. Pantat. Haluan. Oh, pantat dali. Pantat. Ako ang pantat to. Kasili, dako kayo. Isa dito. Oh, dako yung kasili. Bunali. Uli na meron. Last na ni dire. Guhum na guhum. Uwi na uwi. Ito. Itong tanawin, sa kadaghan itong kuha karon gabihin na. Lawa day, gabihin na. Among kuha ubay-ubay gyud. Salamat kayo. Tungoy po og pila ka kasili, pila ka laga. Dagko kayo. Wala ra ni kuan ba de? Diba? Ito ka kasili. Haluan. Duha. Benci uno kadagko. Benci uno kahaluan. Pilang kilo? 5. 6 kilos mong kuha karon mga idol. Puno gud ang pelangganang gamay. Ay, tama. Gud. Salamat kayo. 6 kilos kapin.